good morning mga kalambo, no? So, for today's video, ay dapat nindot na siya nga view kay na ako sa dapit sa window. Uy! Grabe. Pero wala ako sa plane, ha? Na ako sa high nga view. High ground ko, kay high ang view diri sa among hotel. Hotel! Pero, naatay, grabe karon kagahi nga bigat lang nga guest. So, mo ni siya ang kinagahian, no? Kinagahian, kinatanan na lang, bigatlaan, kinaisnapihan, kinapabuang-buangon. Siya ni. So, surprise na to karon sa inyo. Kabalo ko nga malipay mo. Na siya atong hisgutan na yung love life. Kaya nga, no? Nindot ka na siya love life. Wow! No, mga kalambo. So, hindi ka magdugay. Tara na. Niya na galing ang atong kinagahian. Wow, guys! For today's video. And bye! Pag-hi sa atong mga kalambo. Hi mga kalambo! Naami na rin karon sa kagwait sa Longson. Sa naman, makuha naman ko sa kong i-story. Ato ni siya karon kay gusto na siya mag-vlog pero sa iyang kagwapa di siya confident. Uy, maulaw ta guys! Gaw sa maulaw, Pin. So karon mag-question and answer me. No? So ang atong i-question sa iya ha, dayon-dayon niyang tubagon. Pag di niya tubagon, alam na des. No? Uy, ma-pressure na ako anik guys! Dili ba ako mablogadag sa kong kekroach anik? Actually, di siya tiro yung baik. Bayad ni siya. Yes! Murag, kanang pikir man akong bubeyots. Kung ano man ni siya, kanang gipabuhat na ako sa Thailand! So kailan ka ni Thailand girl? Yes! Uy! Nagsabay mi ato pagbubot og tutoy. Lubot ang iya ha. So mao na gani, lami man jud kay kag love life bay. So mao nga no. So unsay mo ikaingon so namapha pa siya namapha. Nadyo na sa dagat no. Kinagan kayo siya og mga kuan kanang mga white sand. Pero grabe kaya tamis ang dagat. Lagi lahi man day ang dagat sa Surigao Sur dito sa ato. Pero may mo lagi to akong pangutana sa imo. Sige kay lami makay kag love life karon, sama ka lami sa imong bubay. Pinaka worst no kay lami man imong love life. Unsa na ba kay na testingan na ba nimo ang mga So worst you nga kuan? may ang imong pasabot ba unsay mga past experience na ako bago ko naging happy karon sa akong love life. Yung past experience, ang pinaka worst nga mga experience nimo sa love life. Nagutang-utang ko nandod karon nagsuffer pa kong bayad ana diet. Kaya nga nagkautang-utang mga kag. Imo man po siguro nga imo maka sugar mommy. Kani po naging bayot pagkitag batasan no. Kanang ihatag ang tanan financially, spiritually, tanan-tanan jud guys ihatag kanang Tara na gid sa imo hagi wa na gyud nabili. wala na jud. Okay hatod karon ako lundon porlon. Kung malon pa lang ang porlon, gilaw na akong apil. Oh, okay, grabe ka na imong loan na today. Lagyan How ni as kanang yun ang mga kuha na mga apps lagi like. before tanan apps life is S-Life and all the lie. Oh, so thank you sa ila. Oh, thank you sa tanan. Sila sa imong love life. Pero tinuod. Salamat sa PS Live, Apps Live, basi bang Bekene men, mag-sponsor mo sa ako kaysa akong pag-sponsor sa ila, di ba? Mo to guys, bago na ako na abot ang akong kalipay karon sa akong love life na lami. Napapud kay mga kaagi sa una na kani pud laging siguro daghang makarelate sa ko experience no. Kay kita man jud mga babae, na jud sa atong attitude ang pagiging bayot og batasan. Ihatag nato ang tanan-tanan for da kanang para ma-please nato sila. Kay para ang una-una man gud nato na pag ihatag nato ang tanan sa ilaha, dili ta nila biyaan, which is mali day na siya na mentalidad no. Kay kibali di ay dapat ihatag para sa inyo. Ihatag ninyo tanan sa ilaha aron bisag ganos ikaw ra gihapon. Ikaw ra. Pero tinuod jud ang ginaingon nila na dili jud ay mahimo na ikaw ra. Kay naa jud ay gihapoy sila. Mahimo man jud ay tag-aning hot kay mo story. So karon kay naka-loan magyud ka bay. Yes, hapit na mo man. Paid na. Hapit na ba ko man 2025. Hapit na siya. Ay, pero ano kayo, hapit na mo man na loan ha next year. Yeah. Hey, congratulations! Sa akong PSS Live, makaginhawa na ko. Oh, grabe hindi siya makakalap
Kalambo ha, kay happy na siya nga ma-impose na yung loan nga. Loan na Yes. mga dili para sa iya. Lagi, uy, ambot, uy, anong, wala jud ka, most of my relationship, inana jud ko. Kanang, wala ako kanang hunahuna ba, para sa kong kaugalingon, ang ako yung ginaw is makatabang ko sa ilaha. Pero, sila, wasa na gunaw na makatabang sa ako, kay ang ilaha, gigamit na ako nila. Unsa imong na-learn? Unsa imong ikahatag sa tong mga kalambo nga na-learn nimo ana nga imong nga worst nga experience sa imong past? Kanilang. Ako na-learn karon no, learn to love yourself, learn to respect yourself. Maghatag jud og respeto sa imong kaugalingon kay pag naka-respeto sa imong kaugalingon, syempre respetohon po ka sa laing tao. So then before you love kanang others, ilove sa pud jud nimo imong kaugalingon no kay ngano kung dili nimo ilove imong kaugalingon paras na ko before hatag tapos bawi ra day gihapon sila pildi ka pag abot sa panahon may manang kung gilove nimo ang imong kaugalingon naglibog naman naglibog na ko seryoso kung i-love nimo ang imong kaugalingon so kanang kung unsa pa man ang mahitabo or mo abot Biyaan ng man mga kanila. problema, biyaan man kanila. Okay ra. So, okay ra kay ka strong woman gyapon kay ka mas ingon sila strong woman ako sa mong class pero pildi ko perminti sa love. Dati yun. Nenay mo. Natay bisita. Oh, Hi, yes. say hi Charmaine kay nag-vlog mi Charmaine. Hi, among pretty. Mo ni mong gwapa nga kikidat. Yes. Ay, isa sa mga kagwapahan diri Naliwat sa ihang coordinator nadala sa ihang room karon no. Wala to, Ako ang asan- coordinator na nabay. Gani mo Gusto na. Ako aning room diri bay. Ay mo dai. Ding sampa lang ka. I-love dapat i-love gyud yung kaugalingon. Self-love. Mo na siya ingon. Dugay pud kaya ako na dugay siya actually pag tapos kuan lang nga, learn to live your life to the fullest. Ano tama ba Oo, o? sakto. Live your life to. Unsa live your life to the police? Oh, mag-i-enjoy nimo ang imong kaugalingon, bay. Live your life to the police? O, di na pulis, John. Ayaw sa pulis, John. Ayaw, John, sa pulis. Masisira ang buhay mo. Paano masabi? Ay, di. Ay. Ate ko yun kay mga pulis ba yata. Pero ang tinuod. Mahigugmaon, di ba? Oh, may gugmaon na mga pulis. Okay. Tara, selected lang. Ako to, mahigugmaon kay ko. Stick to one. So wrong ang mga tao no nga ang pulis mangilaray. Kasagaran gani pulis ginailad, di ba? Oh, sila tinuod. Pero napoy uban pod. Na ginailad sila. Paras na ko, giilad pod ko. Mo gani. Mao nang kuan kanang gamay na lang mi ang nabili na kana pag abot sa gugma todo-todo. Hey! Pero karon natuto na tayo. Dapat kuan 50-50 na siya para napo kay sukli. So, give and take, give and take. Yes, Ibalik. ina na lang siya mo na karon happy na kay ko. So, Halag kay na-learn mo na nimo bay, imo na na-apply karon sa imong Yes, ako ang sa ako na kay bag-o. na ana. Of course, I'm happy and contented, you know. Kuan na siya. Pinaka percent. Actually, ang naghapoy time na bayot gihapon ko sa Ah, iya. bayot gihapon, oo. Pero kanang dili sa financial status kundi sa pag-love na ko siya kay mas love na ko siya kumpara sa siya ang nag-love sa ako. Maybe inana ba kay sa Maybe jud siya kay basig masuko siya diet. Ayaw na kay bag. Basig mag-away mi karon pag humana ako sa vlog, sa mablagadags jud ko. Bye-bye. I love you. Ako lang name, grabe. Shout out ko sa akong labidabs na si Juven Calo and I am now Mrs. Calo. Hey! Sasa! Yes, kuan na jud siya. Tinuod na jud nila. Yung mga kuan na karon tungod kay na-apply na yung mga kuan, mga na-learn. Yes, kuan ako sa iya kanang kami sa among relationship is give and take lalo na sa mga financial status kanang pareho namin kanang nagasuportahan sa isa't isa ba kung unsay mga gastuhonon kung unsay mga paglalaanan sa kwarta gina sa istoryahan na mo ba kumbaga future na jud mong ginahuna. Oy, so plaster na kay inyong mga plano. Yes, for na siya dapat maka-establish na may para sa mo ang pamilya na Wow. future family. Family naman may karon pero syempre kulang ako pag wala ka. What? So, Ang kung sa may mo mga ginabuhat karon para maampingan ang inyong relasyon? kuan
maski sa gaming away, actually maraming iring anang duha sa gaming away-away, pero unsa akong ginabuhat na lang kay syempre oldest man ko sa iyaha, pero age is just a number, halata ba di ay na 36 years old na ko. 36 pero mura og 20. Hey! Ang akong partner is 29. So 7 years ang gap na mo no, age gap na mo 7 years. Grabe ang adjust na pa jud karon na mga process na mo, adjustment period pa jud siya. Pila na mo kakuan? Pila na mo katuig? Wala pa may tuig actually. What? Wala pa siya tuig. Pero hapit na kay 2022 hanggang 2023 na next year. O mag 1 year na. O di ba? Wala pa may tuig pero murag among relasyon kay pila na ka tuig kay grabe na kayo mga ups and downs, away-away bati, na tapos maabot pa yun ang panahon na kanang. Syempre pareho may MIU. Ang mga garbo ba na adala jud ang garbo kabalo na mga sa mga men in uniform di jud magpapildi, di magpalupig. Lalo na lahi siya, Philippine Army siya, tapos ako PNP. O di jud pero medyo mag clash of clans ang mga ideas diet ana siya. Hatagi siya lag tip kung ginaunsa niyo pagkuan kay Kuan lang. patapos na nga tong kuan kay 10 minutes naman siya. So tagay sila 1 minute nga tip para maampingan ang relasyon sama sa inyong relasyon. No? Ay dapat sa relasyon, dapat kung night time na ka ng init og ulo, dapat ang isa jud pakababa. So kumbaga, kuan mo ba, dili mo pareho na init-init, dapat na mo baba, init bugnaw, ana ba kay para dili mo magsig-away. Kumbaga, kung naay ma-pride, dapat ikaw ibaba nimo ang imong pride para magkasinabot. Kung na may problema, istoryahan jud dayon ninyo, di na niyo paugmaan. Kay kung pagpaugmaan man gud ninyo, mapan-us na siya. Dili bitaw. Kanang mas dali man gud, mas okay man gud ang relasyon na istoryahan ninyo ang mga problema ninyo, magkasinabot mo sa mga bagay-bagay ba na mga unsay mga plano ninyo. Normal man na naipagselos, naipagguan, pero pagsabot, pag magkanapasabton lang nyo ang isa't isa ba, nainani, ang trabaho, syempre, pareho biyata, LDR, lisod jud kayo, i-handle lang LDR. Only strong woman or men ang makakuan sa, makahandle sa LDR. Oy, di basta-basta! Yes, oy, mao to siya guys, no, maunang dili na ka dapat maging bayot sa relasyon. Dapat pareho mo duha. Give and take. Yun. Dili kay sige ra kag gibang-gibang. Yang isa po sige take. Hantod sa ma-take sa lain. O, diba? Dapat give and take jud Oh, di siya. na magbinayot. Yes, oy, para dili siya magbinayot, dapat mong laki na ka. Joke lang. Shout out day ko no sa akong family no na naaperominti nagasuporta sa ako sa mga kaagi, mga kasakit o gilak-hilak, mga krayola na ako na naaperominti sa akong mama na si Cynthia Hawaris, akong mga igsuo na nasa Davao kasama si Joy, si Binsar, si Bingbing, si Mikmik, si Sangay, so man. Og sa ang akong anak, i-shout out na ako, pinakagwapa na akong anak mo, tuo ba muna na anak ko 15-year-old na anak, di ba? Di basta-basta. Sexy gihapon, di ba? Parang kami sexy sa akong anak. So say, Trina, hi, I love you na. Kabaluman ka sa tanang paningkamot na ko karon. Ikaw jud ang akong inspirasyon. Yes! Tanawa Trina mo mama na ID. Proud. I'm proud. Ako ang Banabels na si Juven Carlo, ang Pinka Perminti sa work, and I love you so much. Yes! Sana all. So mo na to, dito natapos ang istorya ni Ivy, ano sa pa Ilsa. Elsa Sour. Meron tawag Ilsa. Classmate pa dili. Classmate ba? Mabali na unta Elsa Ivy. Ivy Elsa Sour Kaloy. Yay! So, ang sonto. So, hindi pa man na sa kalo, kay wala pa man nakuan karon sour. Wala pa na unsa. Wala pa na gamit iyang apelyido. Wala pa nagamit ang apelido. Wala pa nagamit ang apelido, pero kasado na. Yes. Dili na mailog. Hindi na mailog sa lain. Ay, nang i-try ka ilog kay magpailog pud siya. Siya ang magpailog dili ako. Sa mga kalambo, ang kalambuan sa inyo kinabuhi, di ninyo kalimtan o pirming dumdumi nga, Lambo Bisaya!